ako ang napalit nga royal kay perting bugnaw ah. May gani, naibugnaw nga soft drink sila si Kuya Brian. Nasakyanan? Nalagi na dapat ni parking sa mua. Ala, pasig na malit si Mabig sakyanan no? Ato na ko, Bit. Karon, adto na pug ko ila senyorita. Kay ako siyang paiyan, ani akong duha kapan. Kay kabalo na ko ato yung kinaiya. Dali ra kay maibog. Adto na ko be. Siya man to oh. Hey! Ako daw pong tanon be kung naaba si senyorita sa mansyon. Ako na siya, kumusta? Okay ra. Ikaw, Tisoy, kumusta? Okay ra pod. Amli kay dalang pan. Kabalo na ko si imong plano ba? Mato na po ka sa mansyon no, kay sungugo nimo si senyorita. Dili ako Lusoy. Ako siya tagaanan niya akong dalangpan. Naa siya diha. Naari to, Tisoy. Nya, biyaan sa taka. Kay na ko naigisugo si Rina sa kuha nga gasol ba? Karon ka sa kuha, senyorita. Wow! Kuha sa sakyanan, uy! Hindi man ako makita sa sulod. Ako din adtuon sa mami. Akong pangutanon kung amo abadjid ni. Hey! Mami! Si senyorita man to. Mami! Karon ka. Unsa man Maria, anong sige og syagit? Mami! Nalagi bagong sakyanan diya sa tubangan. Atuan, ha? Unsa sakyanan? Kanang glow? Oh, mami! Nakapalit na rin kag sakyanan, mami? Sakyanan gud in taon. Unsa may ipalit na ako nga napuno man kog utang? Ay! Abi na ko katuwa ng sakyanan, mami ba? Kaya tanawa, gudo. Nakaparking man sa tuwang katubangan. Ay, sa ko nang silingan nga si Edgar. Uy, naman kag soft drinks. Ako anang isa di kay giuhaw pod ko. Oh, darain mo ha, mami. O, kay gamay na lang. Ako wala ni, kay daghan pa man. Salamat Maria. Ay, salamat. Nabugnawan jud akong utok, Maria. Lami kayo, mami, no? Kay nahurot good ni mo. Kabalo ka, mami. Gipabula-bulaan good na ako na ganina. Ginahin ako. Sige lang, Maria. Lami man sad. Senyorita! Kumusta? O, Tisoy, anong naa naman po kadare? Lagot ba ako si Muhan? Ang hatag tuod ka og burger pero gisilihan po ni mo. Nianhira ka diri Tisoy para manungog ka, Maria. May pagmuuli ka dito. Be, kasapon, mami. Wala man ko ni Ani Reyna para mangaway ka senyorita. Niyan ni gani ko aron tagaan ako siyagpan. Peace offering ba? Ayun na, Tisoy. Kumaon na. Atik-atik. Mas kapiring sa imong mata. Ay natagi, butangan na po na ni mong sili, no? Wala oy, tan-awon pa nimo. Dao! Ambi daw. Tama-tama kay pares na ko niya kong ruyan. Be, bibi. Maria, Tisoy. Musunod sa kuha. Ayaw mo pag-away. Yes, mami. Hintay bitaw ko na ni sili. Wala di ay. Salamat, ani ha. Tagay pugog Diyos senyorita. Gitagaan ba ta kagpan? Gusto kag Diyos, Tisoy? Katawa lagi ka senyorita. Wala lang. Kadyot lang, Tisoy ha, kay magkuha sa kog Diyos. Pabuta ko dira. Senyorita, dali lang kumulikod sa inyo bangko. Ami, asa ni mo gibutang tong silupin nga gibutangan sa Diyos nga imong giinom ka ganina? Naasa ibabaw sa lababo, Maria. Ay, tata. Karon, makabalos siguro ni mo, Tisoy. A few moments later. Karon, ako ihatag kay Tisoy. Senyorita, dugaya po na anak kong Diyos, oy. Tisoy, apurado pod ni mo, oy. Dala, oh. Salamat ani senyorita. Pwesa pa yan. Lain lagi glasa senyorita. Usay lain. Lami man. Royal manggani iyang flavor. Mura mag.
man ni senyorita. Lami akong ihi, tisay. Bantay lang ka, senyorita. Tuganda ang kuya. Be, tagam. Nga no bitang gisilian ko ni matong niage.